Hello guys, majong adlaw, majong buntag, majong hapon, majong gabi na tanan guys. Kana wala ta intro dani guys. Ahan ko al video dyan sa juday ko dari tanaw dani kay na aning buwak dani sa akong buwak guys dya. Mag-update ra ko guys sa among lakaw lagi. Kanang nagkuha mi dadto sa kanang gitis lagi namo des niya aging pagpa-check up. So normal ra guys pero di paano po ko sa doktor guys, lain na pud nga testing guys. Kanang kinahanglan ko magpa x-ray sa ang likod, kanang maragi na kanang sakit ang likod. Diya kinahanglan po ko magpa-ultrasound kay basin ko noog ang kidney na ay bato-bato. So mo tigingon sa doktor. So mangita pa po ko guys ug asa tatapit ni magpa-ultrasound kay kuan kanang malagi pud ang giinda guys, kanang usay kanang gagmay ra kog inhian diya. Malagi siguro guys kay kanang di lagi ko hingin og tubig. So mo yung doktor nga kuwang na jud ko sa tubig. Tinagad na jud guys kay usahay makalimot na lang ko mo inom og tubig nga na kami nagbisi kadyo ko nga na dya mura to guys ang gi-update dya aghang lawas ron guys, murag di arang-arang kay gisuuban ko kanang niadto day ni papaidi sa kuan kanang nay manghilot kay ang manghilot man gud guys wa mo service dya guys ang panahon ra ba jud karon guys kay murag kuan kanang ngit-ngit dya sa jud ko dari kay ganahan ni ko magtanaw-tanaw lagi ni hang mga buwak. Diya mo lakaw day mo ron ni papaidi mo tumiog dalagit kay pista man og dalagit guys. Diya mo ikuan po mi guys kanang mo hapit mi dito sa gusto ni papaidi kay pista masilaha. Kanang mag-inquire pud mi dito sa Alcantara og tagpila pud ng ultrasound. So ampo lang ta guys nga kanang ma-okay ra lagi ko. Kay di ko ganahan guys nga kanang magkasakit ko kay daghan kay kadyo kong mga trabaho, daghan kadyo kong mga buhaton, daghan kadyo kong mga kinahanglan din nga mulihik jud ko ba. Pero dahan na yung kong stock guys nga high skin di igo na lang ko na mag suroy. Diya di man ta makasuroy lagi ron kay panahon lagi kanang sige uwan. Sige nag-uwan da rin diya na lagi kanang low pressure ko ni kanang bibingka ba to sa to nga sa bagjo. Diya malagi guys kanang po kong gi-update lang po ninyo guys kay di lagi ta ko mag vlog kay malagi na kanang kuan di ko mag vlog nga na ako'y sakit lagi kay di ko ganahan nga mangani ko kay kanang may mga tao nga may mga nagkasakit na kay gabaan na nga na sa mo ang ikagaba guys nga wa man ko gibuhat nga dautan. So na di ba nga kung mga nahuna nila nga ganahan sila nga makasakit ko diya ganahan pud sila nga kanang malugnok lagi kog tama nga na diya guys kaning mga bumbil guys ha ni si Jang gipangkuha ag dahon kay mao man ni si Jay kanang kuan para bubuwak ni atong bumbil. So gilingaw-lingaw lang nang kaugalingon guys kay tadtaod guys mulakaw na may matumi og dalagit kay malagi na pista didto ila Ate Alma. So makapit ra pud mi didto lagi kay mag-inquire pud mi sa kuan kanang pila ng ultrasound dito sa Alcantara kay sa Alcantara ra kuno og sa Karkar ang naay ultrasound guys. So manang moadto bini papaidi ron ja si papaidi day guys kanang hala nang ipa-absent kay malagi na ija kong ubanan kay bawo man dinas papaidi nga kanang malupog bitaw ko guys kay hang tiil kanang murag way keseg. So lilibot po ko dari guys kay napoy hang kuha lagi ni mga dahon sinikol dari sa Juman og Manilhig dya ahan ni si gibuis over guys kay arang kasaba dari sa amuhang naghimo lagi panday dari bangka naing nag kuan naggabas og kahoy. Dya kay wa man tay laing video guys malalan atong i-video ni atong mga buwak dya daghan na pud ni terek na dugahang kuan guys ipang seed nga kanang mga itanumay dya murag di na ko moapil siguro guys kay murag mag na dismayan ako kay duga lagi gihatag nila hang premyo. Dya kinahanglan man tun hang premyo kay nakagastos ba po ko hang garden pamalitan ng mga juta mga manok. Dya siyempre mahal baya po ng manok pinalit ba dyan ni na sis Jackie, salamat ikaw ni sis Jackie. Dya nanaag sa kahinangkan nagsugod na si Jao pangitlog madyo naman guys madaghan niya ng manok makahalin ta. So darin dapita guys puro na sa mga bumbil kay kani mga bumbila dani para ni Ma'am Bisminda ni. Salamat kay kadyo ko ni Ma'am Bisminda kay iluwas niya among kalisod niya. Labi na sa pag-opera ni Crystal sa una guys.
ug wa si Bisminda wala say kan na muron kana say nahitabo ni Cristel atong time manong salamat kadto nga Bisminda sa imong pagsib sa kinabuhi ni Cristel ug among kinabuhi labi na ako nga imo kong gitagaan og pampa-check up. Salamat kadto Mambi. So ning update ra pug kuan guys kay ugma di ay Friday mobalik pa ko dadto sa kuan hospital kay agluwaan lagi pa iyang kuanon kanang ilang check upon nja x-ray sa likod kay mamay lagi pang kuan sa request sa doktor nga magpa-x-ray ko. So ugma sa ko kay alas 9 kinahanglan na anak ko didto kanang magdaan ako sa ahang luwa kay check up nila ahang luwa. So importante man po to guys kay mo lagi na kanang naninda lagi ko nga na naninda kog sudan mas importante din ang ma-check up ang atuhang kuan ba unsay atuhang sakit sa atong lawas. Kaya ang uban guys kanang mga kwartaan kada buwan man din na sila maatog doktor nga pa-check up man din na sila. Kay naay bitaw among silingan dari guys nga kanang wa sa nagpahibaw nga kuan kanang nari sige pamati diyan kalit naman sa atake karon nasa ICU among silingan manang kulbaan jud ko guys nga kanang nakoy bation bitaw ja harang i dadahon harang idudaba nga na kinaanad man ko nga nakakaya ra lagi ninja atong time lagi nga gitakigan ako jay mura na magdin kaya man pa-check up na laman jud ko kay huna dani basig simba ko lang ugma kumatos lang kog kalit simba ko guys di pala jud mas kuan guys kay napa ko daghang mission sa kinabuhi guys nas Nicole guys na nilhig na siya kanang mo-update ra po ko ni sunod adlaw guys ugma kakuan ako kanang mo kuan na tong resulta sa ahong luwa ug kaning x-ray ug kaning ultrasound lagi kay ni lagi ang doktor basin kuno ahang kidney lagi na ako ni bato-bato unsa nang bato-bato kanang pasig parehas kang ati Esther ba kanang igsuon nga sige sag balik-balik sa ospital nya way mga resulta nga mugawas sa mga test ba mga laboratory test way mo gawas nya naraman dito sa jahang kidney di ay. So manang amping din tang tanan guys. Salamat kaadto ninyong tanan mao ra ni ang video guys kanang pasensya na mo kay wala jud koy kuan kanang wa koy tarong nga video ba. Jahala mo po ni i-upload guys kay madyo na lamang po natay miso dako na po kadto nagtabang dia. So wa pa di maka-subscribe na nihang YouTube channel pa di ulam po kog subscribe kay rong mapunan po ni ato nga haning atong subscriber sa punan po ni atong viewers. Salamat kaadto nimo tanang mga viewers nga nagmahal namo. Salamat din namo matagsa-tagsa kanihan is jang giatiman jud ni guys kay malagi na nay nagsaada ni kanang si Ma'am Algie ug si Ma'am Bisminda manang daghan pa kadto kong gipang seed dito sa tikod guys so panha ipakita ninyo nga buhi na pud sa napi nagpasid og mga malbiri na dito daghan pa kadto sa tikod. Pakitaan ra mo na sunod adlaw guys mga buhi na to. So ganahan jud ni mga bumbil lagi guys bisag kuan kanang mo sila nga di sila ganahan kay tinek pero ganahan ko kay magsige sila pamuwak. Diyan guys kay mo lakaw namin ni Papa Eddie kay mo adto na mi og dalagit. Makikaon ra mi didto sa kuan sa igsoon ni Papa Eddie. Manang salamat jud kadto sa Ginoo kay di lagi minisa pasagdan. Sukad pa sa pag-pandemic wa jud pasagdi guys. Na pa jud tawo nga gihimo og instrument ang Ginoo nga mag-sint na mo grasya. Salamat ay kadto sa mga tawo nga nag-sint og grasya namo. Di na ho na matagsa-tagsa mo kay kuha na po mi guys kanang mo padung na po mi atangin lang po ninyo guys ug unsay resulta sa akong vlog ugma guys. See you my next video guys. Salamat kaadto ning mga tawo nga nag-love na mo. Salamat kaadto. Diyan guys ano mo atubang sa kudaring ninyo guys tanahong na murag ni arang-arang na di na kaadto siya hang mangkuan kay ning kamot jud din taon ta guys kay bawo na ka nga naay malipay guys ug kasakit ko unsa nang ilahang mga matasan nga malipay man sila nga kasakit ko kay malipay lagi sila nga imbot magkasakit ko malipay sila kay pero naay mga grasya nga moabot masuko sila kontrahen ka ana ba
inin ka ginsa ka na ni dyan, ginsa ka ng ati nga nung itagaan sa gingan nakadak ama na bamrag questionon kas tanan nimo mga lihok. Naay question jud, dako kadung question mark. Ano ako kay bawo jud dun sa mga nasutok nila baka nang malagi na may nga ang kay nganong kontrahon man jud ko nila. Wa ako kasabot guys nganong kontrahon ko nila may dakeng question mark jud na. Wala ko'y gibuhat nilang daotan, wa ko'y gi ambot lang. Ako kasabot. Ang pangutanas ang kinabuhi ba nga nung sa una pa hantod karon nga nainganin ako. Dako gali ko pasalamat ni Florami kay gitabangan ko ni diya nga makahimok maka YouTube ko nga na mana usa jud nang hangi pasalamatan si Florami ug ang Ginoo kay atong time jud guys nga nag-vlog sila, mga isuna tanan nang gi-vlog na ako na kinauwayan nga vlog eh. Murag kinauwayan jud ko nga nag-vlog. Kay di lagi ko mag-vlog kay mao lagi ko magngani-ngana. So sa una murag di ko jud ko ngana sa camera. Kadugod dyan na anad na pug ko na kuan di tama bas di tama kuan sa mga tawo nga ngana. Kay ako daghan pug kadto kog mga baser dani, daghan makadto kog mga baser pero di man naman patulan. Pasalamatan pa na mga baser na kay siyempre naata dani sa social media. Malawaton natin na mga kuan mga sakto man pud ng uban. Di lang jud ang uban magpasaway manang di magpatambag ba nga na manang masakitan sila manang ako masakitan man pud ko pero sagdi lang na may Ginoo na lang nim. Surya po din kami sa yabo naghuwat ko ni Papa Edi kay Papa Edi lagi ning absent lagi na kay ja kong gi kuanan yalarayan ko ni ja kay nakaibaw man dito sa Papa Edi ang kibati nga na malupog ko manang wa koy kusog guys malupog ko ya pasensya na dai kay na saba ka do ng kuan ngana ako dari guys kay mo lagi na puti ra. Nja malag to guys dako kadto kong pasalamat sa mga tawo nga gi kuan giluwas ag gisibag amuhang kinabuhi kanang salamat kadto labi na kinabuhi ni Cristel kay wala jay tawo nga motabang nimo guys bisag piso bisag 10 pesos wa pero kay bawo kas batasan ni Cristel guys murag ako hindi mo ko manghambog jud guys no pero di na wala na hagi video nga kanang mo diatay na kuy hatag nimo kanang ana baka nang maluluyon guys kanang malagi na inyo mambitani nga pamili ko nga maluluyon ka adyo si mambitani bisag di na nimo ko ana masa kalitra sa unay ko ana rin nga na maluoy na si jay nga na malunda dali kadyo maluoy so nga na pug guys so siguro ug ako pa lang siguro pinakwarta ano kung ako lang siguro pigitagaan sa Ginoo ug daghang kadtong grasya nga na ako'y kada adlaw nga masud nga kwarta dako kadto ko kita nga na ba dako ko kita sa kuan dako kadto ko kita sa kani ang YouTube dako ko lang gud ani guys sus daghang kadto kong tawo nga matabangan kay daghan ako naka-encounter na luluoy ka adyo mas luoy pa jud namo ka adyo ug na ako'y mabilin bisag 150 nga na tayo nga na pait kag panar na tayo nga na maluoy ko may lagi sa Papa Edi nga luoy bitabod ko no kaadyo namin naagihan ni Papa Edi dito ba sa hospital nga luoy jud kadyong tatay ba kahilakon ko kay mura pud si Tatay Ariston ba galing ko dito sa gilid gigutom na dito siya guys wala lang ko nag video guys kay ato lang pong privacy lang pud ang mga ingana ba kay luoy jud kay basig makitaan pud sa silang pamilya ba nga kuan na may iban nga basta laman mo video nga na videohon yan tiguwa nga na kana video ha guys kay bawo na din ang Ginoo nga kuan kan murag gikuhit siguro po sa Ginoo nga gitistingan ba ko ron ni nga unsa ba jud ni kanang maluoy ba jud ni nga na maluoy jud ko guys bisag unsaon man ang adjang gipakaon si tatay so worth ra man pud to og kuan kanang 75 pesos kanang kanon 12 man ang kanon ron sa katakas sa katakos nga kanon 12 unsa yung pili si jagsudan kanang jang gipili kay sinabaw nga isda matugi palitan na sabaw ni isda ang sabaw ni isda dadto guys sa kahiwa 75
dito dapit sa ospital. Matutay ka ang katay sa taga-asa day katay nga nako. Bukid kulo si dyan nagi diyang asawa dadto gilantan. Matugi palitan na kay Louie pagka lingkod-lingkod sila tuwa pa man day siya kaon. Is papaidi kaya man nagipakaon og paniud tudaan dito dya. Ito yung experience na mo lagi gahapon pag pa-check up. Diya wala gid na balik lagi ko guys kay napay duha ka kanang test nga wa pa na makuha. Wa man ko naka-video, wa ko naka-edit gahapon lagi, wa ko naka-vlog kay nihigda sa jugo kanang tug sa dinahan iba kanang si mawara ni natugog sugod kog alaw na taman alas 4 gahigda na jugo ako nag cellphone wa ko nagkuan nawag ra ko ni Crystal sa cellphone number niya wa sa ko nag kuan sa cellphone ba sa tanaw-tanaw sa cellphone tugog hapon jud adlaw na tugog manang murag na uli-ulian niya mata kay natugog kabantay mo dis niagi guys aran ning kalawom kay wa jud ko itug kalingkod ra magugo kay murag nakulbaan ko ba makuan day guys mga anxiety day tawag ka nang makulbaan tag sa naning sakita lang inukon sa naning sakita Lord yan ako ngano ingani man ni Lord yan ako adyo sa taong ko Lord kay napo ko yung mga obligasyon sa mga anak yan ako ba say makaingon ko nga basi dughaon ako kay nalagay po ang sidingan dari guys nga ning nagbasa pag ebanghelyo des Domingo unja ni kalitra siya og kanang giatakin ja mo to disukag dugo kuno na paron sa ICU mo nang dito na ko murang nag-aghang-huna murang nako ganang murag kog si Ansan Blanton ba kanang maghuna bitaw ta guys nga lang nuukon sa mga ni kanang sakit ra baka adto ni ang likod nga na simba ko musuka pag dugo man nag-advance sa gahang huna ba manang mura nagadubli-dubli naghangkuan mo na mosamot dig atihang sakit basta magyana ta kanang mura tay ganang mukaon kay kuyawan na ka nahadlik na kang ganong nainganin ninja di pa ka gusto lagi nga makuan mo to nga napilitan jud ko guys nga mo adto ospital kay magpatan-aw jud ko so malay na guys nang salamat kadto ni Ma'am B survive niya ko pero nama jud kwarta jud ko gisib guys nama jud ko kwarta di man jud ko mawala kwarta guys na din ang gisib nga kwarta kay malagi na ka nang rolling ra na makapalit ko luto nga isindi makapalit ko nagauma makapalit mig pamahaw paniud to panihapon kay mamo din importante na mo dani makapalit ni kuan pero wa may problema sa mga sedan kay wa kay sedan kanang kaluis Ginoo guys ang mga rip na ma din sedan di man din mawadan kay sa papaidi magdapon nag-isda gikan sa briefing manang naadjud mi sedan kanang di jud mi mawadan og sedan manang bliss jud kadto ko salamat jud kadto ko sa Ginoo nga ang mga rip na adjud na mga sud nga na ba kanang migura kang kuan si Nicole mag-stack mo na sa kanang lumpia nga vegetable lumpia wa kay pamahaw mag kuan ra kag kuan diyan apoy time guys nga kanang labi na bayro ng kuryente tubig nga na napoy time nga na hugtan mi mahimo ra ko pamaagi nga na magkudkod ra ko diha ganang kubasa baron pusto na kanang wrapper maprito na nimo sudan na lumpia na siya guys timplahan na nimo nag cubes kanang 4 cubes wala na siya sudan na so naara din na sa tong pagpaningkamot naara sa tong pagdiskarte kunang ako diskarte juga guys kanang may lagi na mo silingan dari nga rabi jud katino diskarte jud katino alang di ta mo diskarte guys nga way mo tabang nato guys nga mga relatives wala kay himbis tabangan ka iduot pag kama nang laban na jud ko walang dako jud ko salamat sa Ginoo sa katong mga tawo nga di na makadugo ang Ginoo ra jud mo bawas nimo mambitan ni Ansan Blanton si kanang wala ma-mention dani sa una pa jud nga nag-start ko pag vlog si Ma'am Marieta Ramos si Salome Ramos manay una nang ning tabang na sa una guys atong tiguli-uli pa kog buhol tigpamasahe na si kanang sis Jackie kanang mo na ning palit sa mga gibuhing manok dari si Ma'am Bisminda kinadaghanan jud na kadto kuan kay kani among kusina so grabing ka bliss jud kadto ko guys manang tindog na ko guys kay kuan na indot kadto among kusina guys oh ba bliss kadto ko sa Ginoo ya nganong naay dakong question mark nganong naay dakong question mark nganong naay masuko naay mo ambo nga mamatay na ko nga na ba naay mo ampo nga di sila ganahan nga mo nganin ni nga na ba ja
mara to guys kanang mo pa dito sa mga buwak guys.